Okay, ana siya, sir, ha. Sumala sa Okay, ang ana lang gid siya. Giuyunan nato karon. Giuyunan nato karon nga ang fourth kingdom mao ang Roman kingdom. Nya, siya problema. Siya problema ana. Hindi na ka, Di man sir. Ko nga dili man mi tawag ini Roman government. Wala ka. Non sequitur. It is a fallacy of non sequitur. Ma'am, mga edukado biya ka, ma'am. Ma'am, Roman kingdom, sir. Excuse me, ma'am. Ma'am, excuse me. It is a fallacy of non sequitur. Naa day lain Fallacious na, ma'am. Ma'am, illogical ka, ma'am. Ma'am, illogical ka. Sir, pangutana nako, sir, ha. No. Illogical ka, ma'am. Naa day church nga gidala sa Roman kingdom? Yes or no? Okay, naa bay tawag anang church nga gidala sa Roman kingdom? Wala eh. Wala may gidala nga church sa Roman kingdom. Wala. Naa bay Wala. Laing church nga Nabitbit gidala sa lang ang Roman church, kingdom? Amino sa nabitbit lang ang church sa Roman Empire sa 380. Before 380, wala gibitbit nga church ang Roman Kingdom. It is a fallacy of suppressing the facts, ma'am. Duha na imong na-violate. Dili na gid Non sequitur, non sequitur of to suppressing the facts. Ma'am, excuse me. Ka, sir, nganong pildi ka, sir? Karon lang daan pildi na ka. Nagdamgo ka, ma'am? Ano, ma'am? Okay, kadali lang, Nagdamgo sir. ka? Di ba? Nagdamgo ka? Sir. Ah, kanang giingon nga Roman Empire, ma'am, kinsa nangulo ana, Papa o ang emperador? Tabaga ko, ma'am. Kinsa nangulo anang Roman Kingdom? Papa o emperador? Papa o emperador? Kinsa nangulo? Walay, Emperor. walay. Ah, dili Santo Papa. Walay, Ah, sir. Okay, ana siya, sir, ha. Paminaw sa kadali lang, sir. Disgrasya. Sir. Na disgrasya. Pero ang nagdalag church. Ah, sa karon. Oh, paminaw, Sa karon. sir, ha. Pwede ka ba makatudlo, ma'am, og ka Tipa, ma'am, tipa, ma'am, tipa, ma'am, tipa, ma'am, tipa, ma'am, tipa, ma'am. Paminaw sa kadali. Ako, Ah, ako mag-istorya, sir, ha. Kadali lang, ma'am, kadali lang, ma'am. The Kadali fourth lang, kadali lang. kingdom is the Roman Empire. Take note, upat lang ka kingdom ang nasa Bible. Ang pangutana karon, Oh, tinuod na. Oh. Sa kingdom. Okay, wala na. Kay Mati na ka, sir. Katapusan man siya nga tawag ining empire ang Roman Kingdom, ma'am. Ma'am, katapusan man ang Roman Empire, ma'am. Kay diha man mahitabo nga naa ang manluluwas, ma'am. Sir. Pildi ka, ma'am. Ngano man kay ang imong gi-assert walay labot ang simbahan Katoliko og di-admitar ka nga ang Roman Empire gidumalahan sa emperador, dili sa Santo Papa sa Roma. Ah, sir. Disgrasya. Ay na lang. Gabriel Ramo, Ay na lang. Ah, next, ma'am, next, ma'am, next, ma'am, next, ma'am. Ang Next, ma'am. kingdom nagbit-bit og church. Dili man na mo issue din na nagbit-bit bagwa, ma'am, ma'am. Dili man mo issue din na. No. Mali ka, ma'am, mali ka, ma'am, mali ka, ma'am. No, sir. Wala giingon din na sa tawag ining Biblia nga ang tawag ining the fourth kingdom magbitbit og church, wala. No, Ang giingon sir. na ang fourth kingdom mao gyud tawag ining mubarog, dili ang tawag ining iglesia. Nagkamali ka, ma'am. Nagkamali ka. Sir, nagdalag church. Unsa man to nga church, ma'am? Romano Katoliko? Isa, ma'am, isa, ma'am, isa, ma'am. Nagdala Ah, og eh, og wrong. church. Wrong, mali, mali. Nagdalag church. Wrong, Ang wrong. Roman kingdom nagdalag Suppressing the facts. church. It is a fallacy of suppressing the Mauna facts. ang Ngano man? babae. Tingin pa, ma'am, tingin pa, ma'am. Mauna ang It is a babae fallacy of nagdalag suppressing the facts, ma'am. Revelation 12, Excuse me, ma'am. 17. Ma'am, excuse me. Kung Wrong ka, dili ma'am. ana mohuyon, Mali ka, sir, ma'am. kung Illogical dili ka, ma'am. mohuyon, ana, and therefore, sir, wala ka nagbasa Dili. Og Biblia sama Iya, tira. sa imuhang mga Catholic faith Iya, defender tira. o Catholic Wrong. Mali ka, ma'am. Mali mga ka, ma'am. supporters nga walay Mali ka, ma'am. kasayuran Ma'am, sa excuse me, ma'am. Biblia. Ma'am, excuse me. Paminaw sa ma'am. Paminaw sa ma'am. Ikaw may kasayuran sa Biblia, ma'am. Ngano man kay ang word nga church gigamit after na sa gitawag og group of Mattheans nga diin unang ginalitok na Ginoong Hesus, Saint Matthew chapter 16 verse 18. Basaha ang Before, paminaw sa, ma'am, paminaw sa, paminaw sa. Before si Saint Matthew chapter 16 verse 18, wala pa giilang word nga church og even a society gitawag og church. Wala pa. So ngano naabot ng hari Nabucodonosor nga kanang panahon na wa pa manhit na tao ang Kristo? Yes, sir. Ako lang Ay, binuang, binuang. Binuang na, ma'am. Nagdala og Dili, kingdom, dili, bebe, nagdala og church. Unsang sita sa Biblia kapitulo ug bersikulo nga kanang fourth kingdom nagdala og church? Aw, naa sa Revelation 17:6. Nagdala og church? Ang tawag ining fourth Yes. kingdom? Ah, unsang sitas be? Yes. Basahon na to. Basaha. Unsa man? Nagdala og church, ha? Revelation 17:6 ug 7. Tanawa, sir, ha. Basaha. Kung nakita ko ang mga nahubog ang babae sa dugo sa katawan sa Dios ug sa dugo ni atong gipamatay tungod sa ilang pagsunod kang Hesus. Ug nangutana ang anghel kanako, "Nganong nahibulong ka man? Tug-anan ko ikaw nga tinagong kahulugan sa babae ug sa kabayan nga mananap sa may pito ka ulo." May iglesia diri, ma'am. 7, sir, sa 7. Yes. Chapter 17 verse 7? 7. 17 verse 7. Yes. 7. Ug nangutana ang anghel kanako, "Nganong nahibulong ka man? Tug-anan ko ikaw nga tinagong kahulugan sa babae ug iyang pagka kabayan nga mananap nga may pito ka ulo ug 10 ka sungay." Oh, wa may iglesia diri. Kaning pito ka ulo og tawag ining may pito ka ulo og 10 ka sungay, refer man ni sa nasod nga Roma. Dili man ni refer sa iglesia. Ay, sa ma'am, kining tawag ining pito ka ulo diri, refer man sa Seven Hills. Unya kaning 10 din ni ka tawag ining sungay, refer man sa 10 ka hari. Sir, napakay wala. Ay, binuang man ang imo, ma'am. Ay, di ba? Ayaw mig ilaraw ba? Ayaw mig ilaraw ba? Ang babae. Unsa nang babae? Ako nang gibasa oy. Ako nang gibasa. Mao lang. Ako nang gibasa. Refer to a nation. Nasod di, ma'am, nasod. No. Okay. Mali, ma'am, mali, ang mali, ma'am, mali, ma'am. Sir, mao na ang iglesia. Ay, dili, ma'am. Wrong, wrong. Mali ka, mali ka. Kini nga phrase dili na iglesia, ma'am. Sir, dili. Dili to ng babae iglesia. Dili. Ang nasod matawag sa babae. Ang beast, sir, nga nagdala og Kung naa ko'y mabasa, ma'am, nga kanang gitawag og babae din na reference na kung nasod. Admitahon mo na makaka? Ang babae, sir, mao na kay lahi man ang beast. Ang babae, dili, ma'am, dili, ma'am. Ayaw, ma'am, ayaw, ma'am. Ayaw tawag ang nila kay likay. Kung naa ko'y mabasa, ma'am, nga kaning tawag ining babae din ng gisgutan sa chapter 17, refer na sa syudad. Sir, kadaghan kayo og mga Tipa, ma'am, tipa, ma'am. Ay, ayaw sa kong tawag anang ma'am. Ayaw sa akong ilikoy-likoy ba? Kung naa ako'y mabasa, ma'am, kanang sa chapter 17 na kanang babae na refer na sa syudad. Daghan og babae. Or tawag ini nasod. Kanang chapter 17 ba, ma'am? However, Ma'am, kanang chapter 17 ba? Sir, Ma'am, ma'am, ay ayog likay. Ma'am, ayog likay, ayog likay. Ma'am, ayog likay, ma'am, ayog likay, ma'am. Kini sa chapter 17 ba? Kung naa ako'y mabasa diri chapter 17 nga refer na sa syudad. Admitahon nimo na makaka? Katong Great City nga imong giingon. Sa great city mong giingon. Ang Great City. Diba? Basahin na lang ba kay tawag ana mag-interpret interpret supak man ka. Diba? Kung may mabasa ko, ma'am. Dili ba? Yes, ma'am, yes, ma'am. Kining giingon din ba? O yun ka nga syudad ni dili na iglesia. Literal, symbolical, klaro kayo. Yes. Lagi, ma'am. Ay, ayaw kung tawag anang ganina ni imong kanang sa verse 7 chapter 17 refer na sa iglesia. Ang verse 1 ana refer na sa syudad, dili sa iglesia. Admitahon nimo na makakaron? Okay, sige na, sir. Let us accept ha. Okay. Granting without accepting ha. Granting without accepting. Unsa man ang beast? Eh, unya na lang beast diri sa tawag ani babae. Ay, wala ko lang kunin mo. Ayaw ko wala, ma'am. Diri sa ko sa tawag ining kuan, ma'am ba? Timpa, ma'am, timpa, ma'am, timpa, ma'am, timpa, ma'am, timpa, ma'am. Timpa, ma'am, timpa, ma'am, timpa, ma'am. Sa chapter 17 sa ta. Diri sa ta sa babae, ma'am. Ma'am, excuse me. Diri sa ta sa tawag ining word nga babae ba? Kay imo nang ipamugos nga iglesia na. Paminaw sa, ma'am, paminaw sa, paminaw sa. Imong ipamugos nga iglesia na. Nya wala kay nabasa, wala kay nabasa. Yes, nisulti ka nga tawag anang granting without accepting. Pero dirita ba? Dirita sa atong tawag anang gibasa ba? Kini interpret na kanang verse 7 nga babae refer na sa iglesia. Whereas sa chapter 17 verse 1, paminaw sa, ma'am, paminaw sa. Mao nang dita magkasinabot kay di ka maminaw. Okay. Sa chapter 17 verse 1, kanang gingong babae din na mao na ang dakong syudad. Dakong syudad kanang giingon ni tawag ining ni San Juan. So dili iglesia. Unsa din ang Vatican City, sir? Ay, sa unya na ulahin na ng Vatican City. Ulahin na kay na diri ta sa gisulat ni San Juan. No, wrong, wrong, wrong. Wrong, ma'am, wrong, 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 ma'am, wrong, ma'am. Wrong, ma'am. Remember nga ang Book of Revelation, it is a cryptic letter. Remember, pagsulat ni San Juan ani nag naa sa giatake nga nasod. And at that time, dili pa existido ang Vatican City, ma'am. Ma'am, excuse me. Ayaw kong tawag anang ilara ba? Ay, sa ba? Ayaw kong ilara ba? Kining gisgutan nga syudad, paminaw sa, ma'am. Kining gisgutan nga syudad. Excuse, ma'am, excuse, ma'am. Wala pa ko na magtawag pangutana nimo kay ikaw may ni assert ani mo nagipangutana ta ka. Sa verse 7, ma'am, Jen, ma'am Jen. Sa chapter 7, kining maong gitawag og kining babae nga gikabayan sa mananap. Nga pito ka ulo ug napulo ka sungay. Based sa biblical interpretation, kining pulo nga sungay dinhi nga naa aning gitawag og bayhana, uyon ka nga kanang sungay din refer na sa mga pangulo sa gitawag og mga pangulo sa lugar or sila na ang tawag ang nanguluan ng lugar based sa gisulti ni Propeta Daniel. Sakto o dili? Eh, sir, dili ibalik ka ni siya, sir, kay asa ako nang mo nag-echo. Balik ko na ko, mama. Kining gi-quote ni mga verse 7 sa chapter 17 kay wa magyud kay nabasa nga iglesia ni imo man ang interpretation. Oh, karon, kining napulo ka sungay nga gisgutan sa verse 7, sakto ba nga mga political leaders ni? Based sa panguna-una ni Propeta Daniel. Ang beast, sir. Kasi ang beast kini napulo ka sungay ba? Napulo ka sungay ba? Oh, kanang napulo ka sungay mo nang beast. Sumala pa nimo. Sir, ah, mo na napulo ka buok. 10 divided kingdoms. 10 divided kingdoms. Dili man naway pangunahon ng Propeta Daniel. Kanang sungay din na refer na sa tawag ini mga nangulo sa usa ka lugar, sa usa ka nasod na kanang ginang fourth kingdom. Ay, mali ka, ma'am, mali, ma'am, mali ka, ma'am. Ang imong interpretation imong gisulod di as Biblia, ma'am. Ay, wala ka ni gamit og exegesis. Follow up na ko nga pangutana. Sige, ma'am. Follow up na ko nga pangutana, sir. Sige po. Next question. Sa unsay symbol, unsay gikumpara ni Ginoong Hesus sa iyang iglesia? Is it babae or lalaki? Okay. Gitawag siya evading the issue. Nga naman, kay kanang gitawag og 17:7 nga babae na refer na sa usa ka nasod. Pero kanang ang iglesia, syempre bride good na niya, di ba? Bride man na, pero dili man na moong nasod na gisgutan sa chapter 17. Pero yes. Pero dili man na mo gisgutan sa chapter 17, ma'am. No, wrong, ma'am. Wrong, mali, ma'am. Mali ka, ma'am. Mali, ma'am. Mali na siya, ma'am. Mali. Fallacious na siya, ma'am. Ma'am, kanang imo ang gigamit, ma'am, fallacious na, ma'am. Kay ang word nga babae, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Ma'am, paminaw sa ma'am. Uy, ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Ma'am, paminaw sa ba? Ma'am, ma'am, paminaw sa. Lagi, wala ko supak kada ang iglesia iyahan ang tawag ining asawa. Pero kining sa 17:7 ba nga imo ang gi-assert nga iglesia ni? Wa ka nagkadimao. Wa, ay wrong. O nahuna ra na nimo, ma'am. Huna-huna ra na nimo, ma'am. Huna-huna ra na. Ma'am, excuse me, excuse me. Ma'am, ma'am. Ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Di naman ka maminaw. Ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa, paminaw sa. Ma'am. Ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am, paminaw sa ma'am. Paminaw sa ma'am. Out of order ka, ma'am eh. Ma'am, excuse me, ma'am. Out of order ka eh. Nga naman, nidagan ka dito kang Kristo nga iglesia. Dili man amoy gisgutan dinhi nga babae nga gisgutan sa 17:7. Dili. Ikaw ra ang nag-assert nga kanang gitawag og babae din ha sa verse 7 sa Revelation, mao nang iglesia, wrong. Mismo ang verse 1 nagsulti, usa na ka syudad. Refer na sa presenteng syudad nila kaniadto nga nagdala sa kangilaran. Ngano man kay ang Roman Empire kaniadto, ang Roma kaniadto for the first 300 years nagdala sa paganismo. Nagbasa ba ka kasaysayan, madam? Basahon. Nagbasa ba ka kasaysayan? Wa ka nagbasa kasaysayan ba? Ang gingon sa katong sa city of the great king. Ay, dili to siya, sir. Kato bitang, okay, basahon na to, sir, ha. Walay babae nga gibutang didto, sir. Okay, walay babae nga gibutang didto, sir. Asa babae gibutang sa asa? Sa asa man sa? Basahon na to ha. Asa basahon nimo? Nga katong syudad. 17 verse 1, basaha daw, ma'am. Katong imuhang gipot na gayon na nga syudad. 17:1. Oh, basaha daw na, ma'am. Okay, kaniha. Ang 17:1, babae magyud na. Pero naa. Oh, naa batay na. Ingon ka wala gyud sa babae. Ayaw. So ikaw ra mismo. Nabasa na nimo karon nga naa nay babae, ingon ganina, wala nay babae din na. Karon na imong nabasa ay babae mo na. Ang imong paminaw sa kadali, sir. Di na po akong giingon, sir. Paminaw, sir, paminaw. Di na napukaw. Huwag kang uwak. Nagtangag na. Babae na na diha. Wala na igibutang diha nga scarlet and purple. Dili, ma'am, dili, ma'am. Same. Ay, mali ka, ma'am. Mali ka, ma'am. Kay same na nga babae nga gisgutan sa verse 7, ma'am. Ma'am. Ma'am, ma'am, ma'am. Mao lagi na akong giingon lagi nimo nga kanang verse 7 mao na ang great city sa verse 1. Ma'am. Kanang great city nga gisgutan 17:1, mao na ang sa verse 7. Kagiingon namong iglesia nga dili iglesia. Ma'am, magkamali ka, ma'am. Wrong, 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 wrong. Mali, Ang mali, imong gibasa mali. Kagaina nga Mali. Great city, sir, naa na sa Mali. Revelation 18:16. Wala na. Ayaw sa Douglas 18:16, diri sa ko 17:1. Yes, sir. 17:1 kay mao na same. Ay, paminaw sa, ma'am, paminaw sa, paminaw sa, paminaw sa ba, paminaw sa, ma'am. Ma'am, paminaw sa, ma'am, paminaw sa, ma'am, paminaw sa, ma'am. Di naman ka maminaw noon. Ma'am, paminaw sa ba? Same subject na eh. Kung tan-awon nimo ang tawag ining context sa tawag ining pag-presentation. Wrong, mali, ma'am, mali ka, ma'am, mali ka. Tan-awon nimo ang konteksto, ma'am, sa verse 1 ug verse 7, same na ka babaeng gisgutan. Tama. Wa na gisgut og laing babae. So buti pasabot kanang babaeng gisgutan nila dili na church. Ang masakutan. Huna-huna ra ni mga church na. Oh, basaha diha sa 7 Revelation 7:15, sir. Di ba? Ay, mudagan na pud ka ba? Paminaw sa, ma'am, ha. Dagan man gani kag Revelation 1. Ah, tanawa ha. Ah, di mao man akong tubag nimo, ma'am. Ma'am. Ma'am, mao man akong tubag nimo, ma'am. Ma'am, ako man ang tubag nimo. Ma'am, ma'am, ma'am. Ako man ang tubag nimo, ma'am. Ma'am, na ako'y katungod nga mudagan og 17:1. Paminaw sa, ma'am. Na ako'y katungod, paminaw sa, di man ka maminaw noon. Paminaw sa, paminaw sa, paminaw, paminaw sa, paminaw sa. Paminaw sa. Na ako'y katungod nga mudagan og 17:1 to counter your argument sa 17:7. Mao man akong point dinha, ma'am. Ang ebidensya nimo ang 17:7. Gi-counter ta ka sa 17. Paminaw sa lagi, paminaw sa ba, paminaw. Paminaw sa, paminaw, paminaw sa. Gi-counter ta ka kanang imong 17:7, gi-counter ta ka sa 17:1. Nga same babaeng gisgutan sa 17:1 dito sa 17:7. Kanang babaeng gisgutan dinha nga gikabayan nga naay napulo ka sungay og 7 ka ulo, mao nang babaeng gisgutan nga dakong syudad sa 17:1. Nya kasi nasutin ng mga simbahan na. Wala syudad nga naa sa Revelation 17:1, wala syudad. Ay, nalang. Ah, basahon na ko, ma'am. Basahon na ko, ma'am, ha. Kay nagdamgo man siguro ka, ma'am. Okay, ni amam, di amam, ha. Unya usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksan miduol kanako og miingon, "Dali ngari og pakit-on ko ikaw unsaon pagsilot sa daotang babayi nga mao ang dakong syudad nga naa nahimutang duol sa mga suba." Unsa naman tawong ka, ma'am, oy? Wala lagi dahay nason. So praising syudad ka nang gisgutan, unsa man ang syudad sa ilang panahon? Unsa man nag-refer sa nuwan ani? Walay naso diha. Simbahan? Sir, sa Revelation Syudad gani gisgutan and that city refer na sa city of Rome. Ayaw lagi, ma'am, ba? Ma'am, ayaw lagi, ma'am, ba? Na mga great scholars nagsulti nga kining gitawag og syudad dinhi refer na sa city of Rome. Ayaw, ayaw, ma'am, ayaw, ma'am. Imo pa jud kong ilaron ba? Ay, ayaw ko tawag anong ilara. Ayaw kong ilara. Ilaron pa jud ko nimo. Dako kay ko masud ko sa imong bulsa. Ay, hindi ko masud sa imong bulsa. Ako ibasa ha. Okay. Miabot ang usa sa 7 ka mga manulunda nga may 7 ka mga panaksan og nakigsulti kanako nga nagaingon, "Umari ka, ipakita ko kanimo ang pagkahinukman sa silot sa dakong bigaon nga naglingkod sa ibabaw sa daghang mga tubig." Unsa man ang bigaon, sir? It is referring to Ay, no, babayi ma'am, nga naa ma'am, sa mo na gitawag og formal form of translation kanang imong gibasa, formal form of translation na. Mo bitaw ang mga Biblia karon ni gamit og dynamic form of translation. Kanang bigaon din na refer na sa syudad based sa dynamically represented nga translation sa Biblia, particularly sa Maayong Balita Biblia. Oh, niya basahon nako, ma'am, para maklaro ng bigaon din na. Siyempre mga scholars man nag-translate ani. Kinsa man ka to correct them? Kinsa man ka? Okay, niya ha. Unya usa sa 7 ka anghel nga nagdalag 7 ka panaksan miduol kanako og miingon, "Dali ngari og pakit-on ko ikaw unsaon pagsilot ang daotang babayi nga mao ang dakong syudad." Nga sa verse 18, same gihapon, ang nakita mong babae mao ang dakong syudad nga nagmando sa mga hari sa kalibutan. Kung iglesia ni nagmando ba ang Simbang Katolika sa mga hari sa kalibutan? Pag sure oy. Ayaw, ma'am, ayaw, ma'am, ayaw ko ilara eh. So ano na lang, ma'am?